Aniya kami ning gabi sa among pagdaygon, ug hinaot pa na kanino dili makatugaw. Pasko karon, panahon sa kalipay, kay natawo na ang manunubos sa kalibutan. Sa alas 12 ang takna, may natawo sa pasungan. Gitag na og ginatuhuan, manunubos sa kalibutan. Aniya kami ning gabi sa among pagdaygon, og hinaot pa nga kaninyo dili makatugaw. Pasko karon, panahon sa kalipay, kay natawo na ang manunubos sa